Sikop ang 28 anyos nga lalaki sa kapulisan sa Mandawi City Police Office og PDEA-7 sa gipahigayon nga bypass operation sa sitio Laray, Purok Tambis, Barangay Umapad, Mandawi City. Ang nasikop mao si Randel Comedia Alferez, 28 anyos, residente sa Minglanilla, Cebu. Nakuha atol sa anti-drug operation nga gipahigayon sa CIO sa Mandawi City Police Office og PDEA-7. Gikan kang Alferez, mao ang 7 milyones pesos nga kantidad sa gituhuang Shabu nga adunay gibug-aton 1,025 gramos. Kasong kalapasan sa paghupot og pagpayuhot sa ginadiling drugas ang giandam na nga kaso sa kapulisan batok sa suspek, samtang padayon pa ang kapulisan sa pagsubay sa tinubdan sa maong ginadiling drugas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.